Subay sa paghandom sa Todos, Los Santos, mga gagmayng panginabuhian dag sa usab sa mga samang sa dakbayan sa Mandawi. Ato kining sayran pinaagi sa report ni Chona Carion. Naglatay na sa kaugatan sa mga Pinoy ang batasan nga kun asa gani sagadagsaan sa mga tao didto usab sila manikay-sikay, mga ginagmay nga panginabuhian nga anaa sa palibot sa mga samang sa dakbayan sa Mandawi, gikan sa pagkaon, tubig, buwak, kandila, RTWs o guban pa makita sa mga samang karong mga panahuna. Si Louie Abanyo daw iya ng tulumanon nga maninda sa samang panahon sa kalagkalag. Nagsugod siya og tinda og bibingka kagahapon pa ug hangtod na kini sa adlaw sa mga minatay. Mato ni Abanyo nga karong panahuna makaginansya gyud siya og dako-dako tungod sa kadaghang mga tawo. Susama usab ni Anito Insilay gipahimuslan usab niya ang higayon sa pamaligya og buwak og kandila. May nalang kini alang kaniya nga adunay gamay nga kita. Kada tuig gyud siya. Kada tuig siya mamingka kami. Kada tuig. Amo ni trabaho kada tuig. Buhay na buhay ang negosyo. Naninda na po balik. Amo na po. Kay nang lagi ta na pamilyado ta, wa tay ko sa atong mga anak, asawa. Munang para na ko'y matabang po. Chona Cargon, Balitang Bisdak.